Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Okay mga igala, mayong adlaw kaninyong tanan na sabta sa ato ang the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kininausab si Pastor Mark Sasidon o salamat mi sa Dios nga nagapadayon kini nga moong nga pagtudlo mahitungod sa kaluwasan. No, kay importante mga igala kining kaluwasan sa atong kalag. No, kanabang pagaingnon bang kung mamatay ka asa ka man paingon. Okay, importante mga igalang masayod ta niini tungod kay lumalabay lang ta aning kalibutan na, no? Daghan kayong mga pagtulunan apan kining ubang mga pagtulunan dili siya makatabang kanato mahitungod sa eternidad. No, ang importante karon nga ikaw nga maminaw, masayod ka sa kamatuoran nga ang atong pag-adto og langit sayon ra gyud kaayo, simple kaayo nga gipangayo sa Dios ang atong pagtuo, no, atong pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Kay daghan karon nga nagtudlo nga magbinutan lang ta, maghimo lang ta og maayo kay maluoy ra lagi ang Dios. No mga igala, naluoy ang Dios kanato dito pa sa panahon nga gihatag yahang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo, motoy pagpakita sa dakong kaluoy sa Dios. Alang kanato no nga gipakamatyan ta dito sa krus sa Kalbaryo. Kay dili kana tinuod mga higala nga magbinuotan lang ta, magtinarong lang ta kanang maluwas ra lagi ta, no? Malangit ra lagi ta, no? Kaya ang tinuod nga pagtulunan mga higala sumala sa Bible nga ang tao dili gud siya maluwas pinagi sa iyang maayong buhat. No, kay unsa may kapuslanan nga namatay si Ginoong Hesus Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, pwede ra man di ta. No, pwede ra man di ta malangit pinagi sa tong pagbinuotan, pagtinarong. No? Muna nga karong nga kabuntagon o karong adlaw atong hisgutan nga nganong nga ang tao dili gud siya maluwas pinagi sa iyahang maayong buhat, no? Nganong ang kaluwasan dili man sa mao nga paagi, no? Aron nato masabtan sa yan, no, sa pulong sa Dios, aron nga naa gyud tay basihan, no? Dili lang ta mag-agad og istorya sa tawo nga walay basihanan, kundi kinahanglan sumala gyud sa pulong sa Dios, no? Sumala sa Biblia nga mo'y atong tamdan mahitungod sa eternidad, no? So una, nganong dili gyud ang tao maluwas pinaagi sa maayong buhat sa iyang binuhatan tungod kay pirmirong lugar niyon ang Biblia kitang tanan mga makasasala, no? Niyon ang Bible walay tarong nato, wala bisan usa, no? Mabasa na nato sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, niyon ang Bible, ingon sa nahisulat walay matarong, wala bisan usa. No, ingon sa nahisulat walay matarong, wala bisan usa, walay usa nga nakasabot, walay usa nga nagapangita sa Dios. Silang tanan nahisala gikan sa dalan, sila sa tingob nahimong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. No, so ang Biblia na mismo nagsulti nato nga walay matarong nato. Ngay ngano man sa verse number 23 niyon ang Bible kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. No, kanus aman ta nahimong makasasala sa diha ba nga nangaway ta, sa diha ba nga nang libak ta, nakapatay ta, nakapangawa ta. No, kanang mga butanga mga higala resulta lang na sa atong pagkamakasasala. No, so dili gyud nato kapugnan nga makahimo gyud tag sala kay makasasala ta. No, so mo nay kamaturan diha sa Biblia. Kay niyon ang Bible sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala, no? Ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. No, ang tanan nakasala. No, kinsa may una nga tawo, si Adan ug si Eva, no, atong unang ginikanan. So
sabto na to pag-ayo mga higala nga kanatong pagkamakasasala dili ni tungod kay nakasala ta, tungod kay nangawa ta, nakapatay ta, no, resulta na lang ni sa atong pagkamakasasala. Muna ningon ang Biblia nga kita tanan makasasala, no? Mobitaw niingon ang Biblia nga unsa may mogawas nga maayo sa usa ka taong hugaw, no? Mo na giingon ba nga mainom din na nimo ang tubig sa kanal, no? Kanang trapo nga hugaw magamit din na nimo. So mga higala, klaro ang Biblia nga kitang tanan sa kinaiyahan sa Dios, sa pulong sa Dios nagsulti kanato nga ang atong kinaiya, ang atong pagkatao makasasala. So unsa may, of course naa may mga maayo nato nga mga kinaiya. But ang tinuod nato nga kinaiya atubangan sa Dios makasasala ta. No? Gani moingon ta nga maayo man kay kong tao, buutan man kaayo ko. Pero mga higala, matod pa sa Bible, sa sulod nato nakita na sa Dios daan nga wala gyud tarong nato. No? Marcos 7:21 gikan ni sa bawa ni Ginoong Hesus kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao nagagawas ang daotan nga mga hunahuna. No? Daotan nga mga hunahuna, mga pagpanapaw, o mga daotang pakighilawas, mga pagbuno, mga pagpangawat, mga pagkahakog, mga pagkadaotan, mga paglimbong, mga kaulag, daotang pagtanaw, pagpasipala, garbo, mga binuang, kining tanang daotan nga mga butang nagagikan sa sulod o nagahugaw sa tao. So, wa palang gani na siya mogawas mga higala. Iyon ang Bible, gikan sa sulod sa kasing-kasing sa tao, hugaw na ta. No, so, unsa may maayong butang, no? Of course, makapanghatag ta, makapanglimos ta, makadonate ta, no? Makatabang ta og tao. But, ang general nga kinaiya na to mga higala, mga makasasala ta. No, so lisod kayo nang moingon ta nga maluwas ta kung pinaagi og maayong buhat. Mga higala, dili na tinuod, no, kay dili na naa sa Biblia. Gani kung imong tan-aw ng Bible ikaduhang lugar, ang kaluwasan pinaagi lang og grasya. No, pinaagi lang og grasya, no. Muna ningon ang Episo kapitulo 2:8, no. Episo kapitulo 2:8 ug 9, makita nato sa Bible nga dili gyud binuhatan, no? Dili gyud binuhatan. Episo 2:8 ug 9. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo. No, kay kun mga higala ang atong kaluwasan pinaagi pa lang og maayong buhat, manghambog man ta, no, hambugiro man ta, kinaiyahan nato. No, tanawa butang kay ko nalangit na noong kung tanawa kamo mga makasasala mo, no. Nya kanang para nato ang maimpierno katurag yung nakapatay og tao, para nato ang maimpierno katurag yung mga daotan kay salbahis kayo, mga palahubog, mga sugarol, himabay, katong nakapatay og tao, mga inana nga mga butang, no. Pero matud pa sa Bible, kita man tanan impiernohonon, no. Tungod kay mga makasasala ta. Apan salamat sa Dios nga ang kaluwasan sa Ginoo niyon ang Bible pinaagi sa pagtuo, no, grasya. Sama ng grasya, ang gugma sa Dios ug ang iyang kaluoy gihatag ngadto sa mga taong dili angayan, no. Angayan bagod tang pakamatyan ni Ginoong Hesus Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, dili gyud apan tungod sa dako niyang gugma ug sa iyahang kaluoy, no, iyahang gugma ug iyahang kaluoy, iyahang gibayran ang atong mga sala. No, gani ningon ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8, ningon ang Bible,
Roma 5 bersikulo 8, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. No, tungod sa iyang dakong gugma, iyang gihatag iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo, iyatang gipakamatyan, aron nga dili na kitay mobayad sa atong mga sala. Gibayran niya dito sa krus sa Kalbaryo. Ingon ana ang Dios nagapakita sa iyang gugma diri kanato. Wala mga higala, makita nimo nga dako kayo ang grasya sa Dios, dako kayo ayang gugma gani sa Tito kapitulo 3, tanaw unsay giingon sa Biblia. Titus chapter 3 verse 4, no? Titus chapter 3 verse 4, apan human nga ang kalumo o gugma sa Dios nga atong manluluwas ngadto sa tawo mipakita, no? Dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong nabugibuhat, apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato pinaagi sa paghugas, sa pagpakatao, pag-usab ug pagbag-o sa walaang espiritu. Nga iyang giula nganhi kanato nga madagayaon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong manluluwas. Aron ingon nga gipakamatarong pinaagi sa iyang grasya kita gayod pagahimuon nga mga manununod sumala sa paglaom sa kinabuhing dayon. So mga higala, atong basihan kining naa sa pulong sa Dios, dili sulti sa tao. No, kay kanang sulti sa tao walay basihanan nga mga pagtulunan, walay basihanan nga pulong sa Dios. No? No, wala abi kay leader siya sa simbahan, inigsulti niya sakto na niya dili base sa pulong sa Ginoo. Mga higala, klaro kayo ang Bible nga grasya gyud sa Ginoo, no? Gika gugma niya og ang iyahang kaluoy iyang gipakita diri kanato, no? Pinaagi ni Ginoong Hesus nga atong manluluwas. Muna nga kanang makita nimo mga higala nga ang kaluwasan dili gyud pinaagi maayong buhat, no? Klaro kayo sa Biblia nga hinaot masabtan nimo aron nga madawat ni nimong kaluwasan sa Dios nga libre walay bayad. Mo bitaw hangtod karon daghang mga tawo na usa ka tawo nga ningon siya nga pastor maayong buhat ra ang makaluwas, no? Giingnan siya nga sige kanang human sa usa ka buwan balikon ta ka paghimo og maayo nga pangutan-on ti kag siguro na ba kag langit. After 1 month, nibalik ang pastor dito niya, then gipangutan na, nung niya, luwas na ka. No? Dili pa gyud ta siguro. No? Dili pa gyud ta siguro. Nganong dili ta makasiguro ni ana, kay dili na siya pagtulunan gikan sa Dios. Dili na may paagi sa Dios nga ikaw maluwas. Dili na kamatuoran sa Biblia. No, kay ang kamaturan sa Biblia mga higala nga ang dalan lang sa langit walay lain si Jesus Christ. Muna nga amo nga ginatudlo diri kanunay nga tuohi dawata sa Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Imo nang Bible maluwas ka. No, mayon ta nga sayon ra lagi kaayo pastor, sayon ra gyud kaayo na siya. No, imo ra gyud siyang dawaton, imo siyang tuhuan, imo siyang saligan nga siya mo'y makaluwas nimo. No, kay sumala sa Biblia maluwas ka. No, buhat 16:31 sa giingon sa Bible, tumuo ka ni Ginoong Hesus Kristo, ikaw maluwas ug ang imong panimalay. O naluwas man to siya. No, nakaangkon man siya og kaluwasan. Gani sa Apostol Pedro, nagtudlo ka nato sa 1 Pedro 1:9, ang putanan sa inyong pagsalig, kaluwasan sa inyong mga kalag. No? Unya, di man nimo makit-an nga nagtudlo sila nga pag binuotan lang maluwas ka, pag tinarong pagkamanggihatagon lang maluwas ka, wala na sa Biblia. Ngayon lang nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. Of course, tabangan ko tas Ginoo kay pakanon man ta niya, pero wala man na maghisgot og kaluwasan sa imong kalag. O na maghisgot og eternidad. Ang Bible klaro man kayo sa Juan 14 bersikulo 6 nga si Kristo lang ang maoy dalan padung sa Amahan. O ingon siya si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga nagaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. No, so kung
kung mga higala, kung ikaw mo dangop ni Ginoong Hesus Kristo, mutuo ka niya, siya mo'y manluluwas, siya ni bayad sa sala sa tibuok kalibutan, yang gibayran ng atong mga sala, aron ikaw ag ako, dili na mo bayad. No? Ang gipangayo karon sa Dios nga imo siyang angkunon nga manluluwas. No? Imo siyang ilhon nga siya mo'y nagbayad sa imong mga sala. Mao man ay dako kaayong nga kapungot sa Dios sa dihang imo siyang balibaran. Siya na gani mo'y nibayad, siya na gani mo'y mihatag sa iyang kaugalingon dito sa krus sa Kalbaryo. Nya di pagyud ka mo dawat niya nga siya mo'y makaluwas nimo. Mo biton ingon ng Juan kapitulo 3 bersikulo 36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Og siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Mga higala, gibayran na ang atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo, no? Karon ang paagi sa Dios nga maluwas ka, kinahanglan naa kay manluluwas. Kinsa man nga manluluwas si Ginoong Hesus Kristo. Kay walay lain nga manluluwas nga na gihatag aning kalibutan na siya lang. Sa Buhat 4:12, klaro kayo ang Biblia. Ningon ang Bible, Buhat 4:12, ingon ang Biblia, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi nini kita kinahanglan nga maluwas. Ngalan lang ni Ginoong Hesus Kristo. No mga higala, kay kung imo siyang dawaton nga imong manluluwas, maluwas ka. No, imo siyang angkunon nga imong manluluwas, maluwas ka. Mubitaw nang giingon ang Biblia sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 11, record man O kini mo ang pamatuod nga ang Dios nakahatag na kanato sa kinabuhing dayon, o kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nagabaton sa anak may kinabuhi, og siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. No? So, mga higala, ang kinabuhing dayon, mabatonan lang ninimo kung imong dawaton si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. No? Tuhui siya, angkuna siya sa imuhang kinabuhi. No? Baton diha sa imuhang kasing-kasing, walay lain nga imong manluluwas siya lang. Uban mo yun nga, tuo man sa ni Ginoong Hesus Kristo, pero si kuan mo ay atong sangpiton, no? Dili man na mo ay pagtulunan mga higala, klaro kay sa Biblia wala nay lain, no? Kung mayon gani ang Bible walay lain, sa to pa wala gyud lain. Kung imong sagla na siya, kung imo na siyang punan, nahimo ng dili na pagtulunan sa Dios, imong gipakabakakon ang Ginoo, no? Munang hangtod karon wa gyud kay kasiguruan, hangtod karon nagpuyo gyud ka sa bakak. Muna mga higala, naani ang 15-minute Bible truth para tudluan ka, giyahan ka, pinagi sa pulong sa Dios. Kay kaning pagdawat sa kaluwasan, choice man no? Kung dili nimo dawaton, mamatay ka nga walay manluluwas, no? Padung gyud ka sa impyerno. Kay kanindot ani gitawag man ganinig maayong balita nga si Kristo namatay gilubong og nabanhaw, nga kumutuo ka niya nakay kinabuhing walay katapusan. Kuyog ka sa Dios hangtod sa kahangturan, apan magdumili gyud ka, subo palandungon mga higala nga matod pa sa Bible, makaangkon gyud kag kapungot sa Dios. No? Di gyud ka niya dawaton sa iyahang gingharian. Di gyud ka kasud sa iyahang presensya. Pastor, nang hukom man ka, pastor, tinuod na last verse ningon ang Bible sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9, diha sa nagadilaab nga kalayo nga magapanimalos nga na kanila nga wala nakaila sa Dios, namong mga taong dili mo ila og Dios, no? Og nga wala nagatuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kinsa pagasilutan pinaagi sa walay katapusan nga kalaglagan gikan sa presensya sa Ginoo, gikan sa himaya sa iyahang gahom. No mga higala mo nang gi-offer karon ang libre walay bayad nga gasa. Among kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. Ug inawat mga higala imo ni siyang dawaton.
Dawata si Ginoong Hesus Kristo karon nga imong manluluwas, tuhui, saligi siya. Ug ako'y kapasalig nimo magigala, sumala sa pulong sa Dios sa saning adlaw, langit na imong padulngan. Makig-uban na ka sa atong manluluwas, ningon siya, hain gani ako, atoa usab kamo. No, matud pa sa Juan 14:1 hangtod sa bersikulo 3. Basaha imong Bible, you read your Bible, search sa Bible. Ayo og tuo lang anang mga istorya sa mga tao, ikaw mismo, no? Ikaw mismo tun-i, basaha sa Biblia, dili makabuang ang Bible, no? Dili makabuang ang Bible, mahibalo ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo kagawasan. Hinaot ko na kay nakatunan karon mga igalag sa sunod na usab nga higayon kini si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Babo Baptist Church. Dagang salamat, maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.